Ang limitadong sets of information o kaalam nga to ang nasagap o paghatag og hukom sa usa ka butang sa way igong basihan mao'y nagunang hinungdan nganong managlahi ang ato ang panglantaw sa usa ka butang sama na lang niining tato. Sa atong pagpanikay-sikay sa konkretong meaning sa tato, ang uban miingon nga usa kini ka art. Ang uban sad niingon nga it is an expression of oneself. Ang uban pod miingon nga usa kini ka trademark kung unsang klaseng personality nga duna sila sa ilang kaugalingon. Daghan pod niingon nga ang tato usa ka pamaagi sa pagpagawas sa istorya sa ilahang kinabuhi. Sa musugot ta og sa dili, kung maghisgot ta og tato, dunay managlahing point of view ang mga tao sa Pilipinas ug mga tao dinhi sa laing nasod. Sama na lang niining mga kapulisan sa New Zealand. Family is really important to me. My tattoos are all about who I am. They tell a story of not just me, but where my ancestors have come from. The reason why I had my tamukos done on my ankle is two markings on the side which represent my daughter's footsteps in the spiritual world and then her footsteps in earth side, and then for this child 2 footsteps on the spiritual world and then none on the side. She didn't make it earth side. And so for me, every step that I take, I do it for my children. For me, it's empowering. You know, there's that whole stigma about you can't get into the place of tattoos or tattoos aren't acceptable. It is a myth. You can have tattoos as long as they're not offensive. Tattoos on your hands and face are assessed. But as long as they're not offensive, it's never a problem. It's just to show the diversity of the police these days, how far it's come. It's acceptable in the police and it potentially can help you with your job. Yeah, it just helps you relate to the people that you're dealing with on a daily basis, really. We've heard some amazing stories about people who have really significant reasons to get tattoos. It's not the tattoo that makes you a better cop, it's the story behind the tattoo. My tattoos are my heritage, mum and dad's heritage. So dad's New Zealand, from he's Māori from up north, Te Aroa, Tainui descent. So my left arm is dad's side and my right arm is mum's side. So she's Cook Island, and I thought it was only fair to get both of them, seeing it takes two to tango. So I feel quite proud and honoured to carry them with me. I'm an officer that works with our rainbow communities. Sometimes it's hard to step up and say who you are. I guess I just like to be that person that someone can come to if they don't feel like they could go to someone else. That's my fiance's fingerprint there. For like the last 2 years we've been long distance, so I always have a piece of her with me, and she has my fingerprint on her arm too. A little bit sweet. It can be a conversation starter, and it can let someone know who might not be out that I'm an approachable, kind of safe person. It's just sometimes it's easier when you can relate to someone. A lot of my tattoos are Indian based. They basically just mean strength, resilience and new beginnings. Lots of the younger generation, they are more engaging with me because I have them, I believe. If you are going to police for a community, you need to reflect the community. I think it makes for a better police force and builds better relationships because there's more understanding. If you think your point of difference can make a difference, then go ahead. It's the funnest career you can ever have. We really want to be able to reach out into our community and show everyone that we are looking for you to come and join us and make our country safer. Ug mausab kini ang hulagway sa mga malampuson o dalubhasa nga mga doktor sa Amerika.
dugangan pa sa mga awardee police dinhi sa Australia. Og luyo sa mga tato ni Sanu Republic niya ato pong paminahon ang iyahang istorya. Sa kuha, ang ako ang tato, dili lang kini basta tato-tato lang, kundi doon na pod kini significant story sa ako ang kinabuhi. Diin, kini ako ang tuo nga bukton, mao ni nag-represent sa dark side sa ako ang kinabuhi. So, kini wa pa ni mahuman, since pandemic man, unta gihuman na ni sa mo ato ang artist nga si Cyrus Marikit unta. So shout out kay Cyrus Marikit. So kini mo ni ang dark side sa kung kinabuhi niya makita, paniki siya nga Diyos noon kay naay cross. So tanan unta na diri puro mga kadtong mga butang or mga panghitabo nga nagrepresent sa dark side sa kuang kinabuhi. So natay design ani niya kining ato ang wala sa inyo makita si Jesus Christ niya naatay gitawag og mata niya kini ang ato ang Holy Rosary beads natay kamot nga nagampo kana kini mao ni ang baka kita ulo sungay niya tiil niya diri ang flag sa Australia. So ang pasabot ini, so mo ni ang kahayag sa kuang kinabuhi, no? So kahayag ng part sa kuang kinabuhi diin gitubag sa Ginoo ang ako ang mga prayer, no? Nga makaabot dinhi sa dreamland ako sa Australia. Unya kining mata nagrepresent nga maging positive lang ta sa tuang panlantaw sa tuang kinabuhi. Always open your eyes, dawata unsay mga negative o positive nga mga panghitabo. Unya of course ang makanunayon nga pag-ampo pinaagi sa Holy Rosary na ata nya gihatag niya gyud ang trabaho nato diri being a butcher dinhi sa country sa Australia. So mo nay story behind sa kuang tato. Mga kasans, sa gipagawas nga pahayag ni Senator Bato de la Rosa kabahin sa moaplayay og pulis nga dunay tato nga pagkumpara nga sama sa giingon niya pangit tingnan parang kriminal, tikom ang ako ang baba ug ako'y laing mo istorya kundili kayo na ang humusga. Og diha na usab natapos ang ato ang mga video mga kasans. Daghan kayong salamat sa inyong pagbisita na usab nini ato ang channel Sanu Republic. Ang channel nga dili lang maghatag og kalingawan ug pagtulunan kundi pwede sa mutubag sa inyong panginahanglan ngadto sa kalambuan. Daghan kayong salamat sa ato ang mga subscribers sa inyong mapadayonon nga pagbisita ni ato ang channel ug pagsuporta ug sa katong pag-ulang nga nahisuroy ni ato ang channel. Ayawin taon kalimot sa pagpislit sa mga pislitonon sama sa like, subscribe button, notification bell aron permanenteng updated ta sa atong mga video. Og shoutout time mga kasans. Shoutout yay sa kuang paisano diya sa Tagum Cooperative. Walay lain kundili si Renante Infante, Kokoy Infante, Koy shoutout ya. Shoutout pod sa tuang mga kauban, mga amigo diya nga butcher pod gihapon diya sa Warnambol, Team Warnambol. Sila ni Raul Garcia og si Junjun Santisteban og ang iyang mga kaubanan pa. Shoutout po diha kay Ryan Loloy Bahina. Loy, shoutout Loy Ryan Bahina. Shoutout po kay Rinan Perdido. Nan, shoutout ya. Shoutout po sa kuang pinaka-idol sa basketball walay lain, Ronald Tukaw aka James Yap. Shoutout sa imo adol. Dagan kaayong salamat sa imuang mapadayonon nga pagbisita sa tuang channel Sanu Republic. Og sa dili pa ta managbulag-bulag mga kasans, tuguti na usab ako sa pagbili ni maong istorya nga ang adlaw nga walay katawa usa ka adlaw nga way pulos.